kining atong pag-quarantine daghang mumubati nga mura pag ipriso sa priso man tani sa itong mga bahay ang mga piniriso mura dili gawas nun dili nga mo itri nga makalakaw-lakaw. So dili sa itong ebanghelyo kisgot po bahin o kagawasan ato ang Ginoo nga kagawasan nga buot nga pasabot nga kining kagawasan gikan sa kaulipnan sa sala. Kay kung kita magpabilin diha sa pagka makasasala, pabilin punta nga ulipon sa sala. Unya mauna nga ngayo ta pasayon sa Ginoo aron makalingkawas ta nining maong klase sa kaulipnan sa sala. So mao po na ang hitabo nga we may be quarantined mura tayong piniriso sa atong mga balay, but we can be free diha sa ato ang pagpangayo pa sa paggahin ng panahon nga dito pa sa Ginoo, di ba? Pag-spend quality time sa atong pamilya, pag himog dialogo sa mga anak, mga ginikanan, this will set us free. We may be murag piniriso, but sa pagkatinuod, gawas nun ta tungod kay naghimo ta sa kabubuton sa Amahan. Muna na ang ato ang buhaton ini ato ang pamalandong padayon sa ato palandong sa Kwaresma diha sa atong mga kabalayan. Ang Dios nganhi si Kristo aron pagpalingkawas kanato. Maunay ato ang obligasyon, mao kundi ang ato ang kanang tawag o challenge, no? Na diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay makahimo ta silang kaubuton kinagmay mga pamaagi. Una jud nato ang pag-reconcile sa ato ang mga pamilya. That way our families will be free. Amen.